uh, hashtag Mandarin English to Bisaya. Word of the day, mountain, siyan, sa Bisaya, bukid. Wasay, suwisi, I am studying sa Bisaya. Ako nagtuon, niwi, kay Chima. You can rhyme sa Bisaya. Ikaw, kahibalo, mumaniho. Niwi, yuyuma, you can swim sa Bisaya. Ikaw, kahibalo, mulangoy. Niwi, Changguma, you can sing sa Bisaya. Ikaw, kahibalo, mukanta. Ni hao, hello, kumusta? Ni hao ma, how are you? Kumusta ka? Sisig.